Kanina naman ang pinaabot ni Biti diri Maria, wa pa manggihapon. Gani, sa kay gilangayan ni Biti no nga pagkurang mo yung dalon. Kung masugod pa tao panaygon, sigurado naka-income na ta. O jud daw. Ayaw dudong pawik suy ato siya paulat ton diri kay kita ben yung lima nagsabot ani no. Ay, hawi mas maayo gapiton na nato sa ilaha. O maayo na. Tama, tama na. Maayo na. Pero sa dili pa ta mohapit ila Biti, sa inyo nga ta Maria manaygon. Sige. Okay. Tara. Sa mga nanay ko? Kasayo ba? Si Piper pagani, mga bata rin ba? Ako daw tanawang Uy, kamu din na? Anong naamo mo diri nanay ko? Sa lain o datong balay? Unayon punta ninyo da. Nang, buhay na mano niya mo ah. Ma, ikaw ang una na mong gidaygunan, pang paswerte ba? Oh. Dito ni mga kataan ni. Udara o. Salamat nang. Salamat, ma! Thank you! Thank you! Ang babait mo! Thank you! Yay! Bye-bye! A few moments later. Durong pawiks! Nga lang patulong matadari ilabite. Ilayin day dito. Gani, di ba niyo mo hapito nato si Biti? Oh, di. Hapit nang puta og panaygon. Bitaw, tama bitaw na. Kay ato mong gigi panaygunan ng sa balay, ato po siyang panaygunan. Gani, Sige! arong dagdag income ba? Tara. Uy, naday bisita day sila Biti oh. Uy, hala, dudong pawiks. Murag ka ilaman ko, anak. Si mami man ni Bunjing o si Bunjing. Dali panaygun ta. Sige. Dako lagi nagihatag ron. Whenever I see boys and girls sailing lantern on the street, I remember the child and the manger at his feet. Whenever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is surely in the heart. Let's light our Christmas tree for a bright tomorrow. Our nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season we will never forget the love we have for Jesus. Let me be the one to guide us and another New Year starts. And the merest of the Christmas be always in our hearts. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ala, ina ninyo ay nangunay na mo panay kung dili sa kuha. Wala ba yan sa mama diri? Yay! Mami, tagaay sila og kwarto. Wow, para kailang kanto. Bite, wala kay apil sa bahay ani ha? Duha na ba ya kabalay ka mo gidaygunan? Na, usa ko ihatag sa inyo ha. Ihap dira ni mama ang halin sa tindahan. Makasabaan ko ato. Na Biti, dili ba mi manguli og dili mi nimo tagaan? Kaya, makapoy nagkanta da. Bite, panghiram na da sa mami ni Bunjing o. Ganang kay Bunjing. Sige, Bunjing. BTO, ihatag ni. Ang bebe. Hala, kada ko nga ni. Ako sa bahay ninyo ani ha. Anong apil man ka ana nga kami ra may naghagog kanta. Ako'y kuha na be. Dako ka ani oy. Sa balay 20 ang gihatag. Diri 100, 120 man dayon. Sabay na ka sa mga. O sabay na lang ka sa mga kay para makabahin ka unya. Tara, dali na. Tara.